Kabantay ka? Ngano usahay kalit ra mawala ang stocks sa merkado? Unya, mosaka dayon ang presyo. Ka-journey, gusto nako nimo hunaon ni nga simple nga senaryo. Nakakay tindahan, kompleto imong stocks, smooth imong negosyo, naay delivery, naay supply, walay problema. Pero kalit lang ang delivery na delay. Ang supplier wala kaabot. Ang produkto wala na deliver. Pero ang customer sige gihapon palit. Unsay mahitabo? Mahurot ang stocks. O kung mahurot ang stocks, mosaka ang presyo. Ka-journey, mao na ang gitawag nga supply chain breakdown. Karon, tanawa unsay nahitabo sa global level. Sa tension karon sa US, Israel ug Iran. Dili lang ni about gubat. Ang tinuod nga epekto ani naa sa supply. Kabalo ka unsa ang Strait of Hormuz? Gamay ra siya nga agianan sa dagat pero diha moagi ang halos 20% oil supply sa kalibutan. Karon naay tension dito, naay military presence, naay kahadlok sa mga barko nga moagi. Ug mao ni ang importante nga punto ka journey. Mao ni mahal ang oil kay walay barko nga nagdala og oil nga nakaagi sa Strait of Hormuz. Hunahunaan ni ha, kung ang mga barko mahadlok moagi, kung madelay ang delivery, kung dili kaabot ang supply, unsay mahitabo? Kulang ang oil sa merkado. O kung kulang ang supply, musaka ang presyo. Mao nang kalit lang ka makabantay nganong mahal na ang gasolina, nganong mahal ang pagkaon, nganong musaka ang presyo sa tanan. Ka-journey, dili lang ni gubat. Chain reaction ni sa tibuok kalibutan. Kung mahal ang oil, mumahal ang transport. Kung mahal ang transport, mumahal ang delivery. O kung mahal ang delivery, siyempre mumahal ang produkto. O sa katapusan, ikaw ug ako ang maapektuhan. Karon, para sa mga ka-journey nga investor, paminawan ni nga part, kung ma-disrupt ang supply chain, maapektuhan ang negosyo sa companies. Kung maapektuhan ang negosyo, maubos ang earnings. Kung maubos ang earnings, maapektuhan ang stock price. Mao na ang usahay, kung naa kay makita nga market drop, dili tungod kay bati ang company, kundi tungod kay naay global problem nga nakaapekto sa supply. Pero kabalo ka unsay importante nga lesson ani, dili tanan crisis permanente. Usahay reaction ra na sa kahadlok. Ka-journey, same pattern pod na sa imong kinabuhi. Kung ang imong routine ma-disrupt, kung ang imong disiplina maundang, kung ang imong focus mawala, maapektuhan imong progress. Mao ni akong realization ka-journey. Ang consistency mao na ang supply chain sa imong success. Kung maguba na, mahunong ang imong growth. Ug diri na pod mosulod ang pinaka-importante nga butang. Dili nato makontrol ang gubat. Dili nato makontrol ang global crisis. Dili nato makontrol ang supply chain sa kalibutan. Pero natay usa ka butang nga pwede nato makontrol. Ang atong kaugalingon. O kung naa ang Ginoo sa imong kinabuhi, naa kay stability bisan unstable ang kalibutan. Naa kay peace bisan naay crisis. Naa kay direction bisan uncertain ang future. Ka-journey, ang kalibutan mahimong gubot pero dili kinahanglan nga maguba pud ka. Pangutana nako nimo, naa ba kay part sa imong kinabuhi karon nga nahunong ang imong consistency? Comment below balik kung ready ka mo balik sa imong disiplina ug imong goals sa kinabuhi. O ka-journey, unsa man gyud ang pinaka-common nga rason nganong mahunong ang supply chain. Episode 49 taugma. Push yourself. Huwag kayo kalimot sa Philippians chapter 4 verse 13. I can do all things through Christ who gives me strength. Padayon ta, ka-journey.